angkon man mga Katoliko. Ang tanang pagtulunan sa simbahang Katoliko na sa Catechism of the Catholic Church o CCC. Hatagi ko quotation ninha nga nag-ingon nga pagsangyaw mo ayaw pagdalag relihiyon. Nawala. Kabahin ana bitaw pod sir ba. Kana mo rin among naingon ko ito nga ni Ana. Kana bitaw nga among gisyo is dili bitaw siya kuan ba. Kanang same sa other religion bitaw nga muna pang kuan ba. Pero sa ila bitong ilang igen. Dili sa ta magisgot sa ila ka sa inyo ha. Ayaw i so divert sa ila ha. Ang kani bitaw no kay kuan pa kanang sama sa gingon po diri. Ngay kuan bitaw ba ni ate bitaw nga kuan kanang ang kani among i-share bitaw kay di man ingon gid nga kanang ang Katolik ra ang hibalo sa Christian karon. Di man ingon nga ang Katolik ra ang dapat nga mangandam. Dili tanan man jud nga mga magtutuon niya ba. Insakto ka. Pero kinahanglan bisan ang laing relihiyon kung atong masangyawan, kinahanglan kabigon sila padung sa simbahan. Pero nganong wala mo naingon mo nga dili ninyo i-promote ang simbahan. Unsa may inyo i-promote? Kuan kanang kuan bitaw siya sir bitaw ba kung sa kuan lang sa Si Jesus nag-promote siyang simbahan. Usas 3:15 kinahanglan nga may sakop. Juan 10:16 gusto niya nga mahisakop kita sa usa lamang ka magbalantay. Unya karon dili niya i-promote ang simbahan. Ngano ikaula man ang relihiyon? Nganong dili man dalhon ang relihiyon? Gani si San Pablo Juan buhat 17 versikulo 17 nakiglalis pa gani siya adlaw-adlaw dito sa plaza para lang pag-promote sa kamatuoran. Asa man yung kamatuoran? Naa sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. 1 Timoteo 3:15. Ang simbahan mo'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Dili ninyo i-promote ang simbahan, wala ninyo gi-promote ang kamatuoran. Di ba? Dako kayo conflict ang inyong gihimo karon. Meaning mangod ato sir nga wala mi nag-promote og religion, wala mi gidala og Catholic doctrine kay nga mo gidala manggod kanang pulong kamatuoran ba kanang nasa Biblia. Naisgutan nimo nga wala mo magdala og Catholic doctrine. Kaya ang inyong gidala ang pulong nga naa sa Biblia. Asa man na nato mabasa nga diha ra gyud sa Biblia ang atong isangyaw, dili isangyaw ang Catholic doctrine. Asa man na mabasa? Di ba Biblia ra mo nakabase? Asa man na kay atong Bible atong Bible. Atong basahon kung naabas Biblia. Nga tinanglan Bible ra gyud ang basihan. Atong basahon asa man ang teksto nga kinahanglan Bible ra gyud ang basihan. Isa ka ito nga verse? kuan siya sir no kanang nindot pud siya ba nga kana bitong ato Ayaw sa i-divert adto ta sa kuan. Wala mo magdala sa Catholic doctrine kay ang inyong gidala ang pulong sa Dios nga naar sa Biblia mo ra inyong gidala. Asa man na mabasa nga kinahanglan ang basihan sa pagsangyaw ang naar sa Biblia. Kaya itong basahon dire itong naa. kay actually Tuloy mo sa inyo gito ha. di ba kay ba man kita nga ang kana bitong gipang share pud bitaw kay di ba kulong man gid sa Ginoo di lang bitong kuan kana nga Niingon mo wala mo modala sa Catholic doctrine kay ang inyong gidala pulong sa Biblia. Asa man unsa man nga Catholic doctrine nga wala may subay sa Biblia. Dili Biblia. so mo na ang kuan bitaw sir ba nga di ba tanan gid kita nga kuan doktrina is gikan magina nakuha sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Silbi kana bitong pulong diya sa Biblia nga amo apod nga i-share pod. Dili pod siya ingon ba nga kanang dili bitaw siya ingon pod nga kanang sa tawagan ay kanang taliwas siya sa kana bitong dili siya ingon supak pod siya ba. Nagisgot mo nga dili wala mo magdala og Catholic doctrine. Kuan siya sir kanang silbi sama sa kuan ba nga ang di ba kanagid nga kuan doctrine bitaw pod sa Catholic. Diha mo ginagikan pod sa pulong ni kadya sa di ba sa Biblia mo gina. So muna no nga ang kanang amo pod nga kana bitong mga pulong pod sa Ginoo bitaw nga naa sa Biblia dili siya ingon pod nga kanang kana bitong sukuhi pod siya sa atoa o sa kanang panudlo sa atoa bitaw ba Catholic ha Ang time ba? mo Nagulat ra ba siya? bitaw so muna no nga ang kuan lang bitaw kana nga pulong sa Ginoo nga among gi-share bitaw kay dili siya ingon supak sa kana bitaw nga kanang sa atoa bitong pagkatoliko ba dili pod siya ingon nga pagtapak pod siya sa authority pod kay
kana sa kuan ba sa kaparian kay kaning ang gibuhat silbi voluntaryo raman mi nga No, dili. siya. Dili jud. Dapat nakabase sa panudlo sa simbahan ang inyong isangyaw. Kani inyong giingon nga nagsangyaw mo dili sa relihiyon, dili na panudlo sa simbahan. Asa man na mabasa sa katekism, wa pa gyud ko ninyo tagay ana. Di ba ang inyong ha pagkatikay sa mga tao unya kinahanglan nakabase ta sa katekism of the Catholic Church. Unsa na nga pagre-regrap sa katekism? Atong masahon. Unsa man niya? Nga magsangyaw mo dili dalhon ang relihiyon. Dili dalhon ang doktrina sa Katoliko. Bitaw sir no murag antay. Ha? Kuan man gud kanang naay Kuan na lang No, kung dili ni ninyo matubag kini pangutanaha, nagpabilin ning sayop ang inyuhang gisangyaw sa katawhan. Narba na minaw inyo na nang sangyawan. Nya ako ni masangyawan pahimat mo ano, pahimat ngunon kunis kamatuoran, dili na ninyo makuha. So, Diba? Ang kamatuoran, ang kinatibukan sa kamatuoran naa sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo basahan mo ha para dili puro ralaway. So bitaw no kay pwede ra man ta mag-sit siguro og time ana sir para bagtuan ta ana ba. Oo. Kay sayop ang inyong hanggi dala nga panudlo. Di mo magtudlo og doktrina sa Katoliko. Dili mo Katoliko. Klaro pagka-istorya. Nganong di man ninyo isangyaw ang doktrina sa Katoliko? Nganong dili man ninyo isangyaw nga ang relihiyon mo ang kamatuoran, ang haligig sa paranan sa kamatuoran? Nganong dili ninyo dalhon ang relihiyon? Kuan 1 Timoteo 3 versikulo 15 mo atong ang silina. atong basahon ha. beta ingon sa kami. Wala mo magsangyaw og relihiyon. Pero ang mga apostoles mismo dunay relihiyon. Ato ni basahon ha. Ningon si San Pablo og 4 ni. Isa, apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Unsa ning balaya ingon? Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinato sa tumaligid. Kamu ano magsangyaw og relihiyon? Nagsangyaw man og relihiyon si San Pablo. So kuhay kay inyo ha ningon mo kamatuoran ulong sa Dios naa sa Biblia, pero wala sa Biblia ang inyong gisangyaw karon. Nangutana ko asa tekstos Biblia mabasa nga magsangyaw gamit lamang ang Biblia. Wala sa mo'y gihatag. So ang inyong gisangyaw karon dili ta matuoran. Catholic ni sir. Catholic mo sure. Kisa Yes. yes. Pangalan pare ato ni verify dito ba? Si Padre Nilo. Nilo. Ang sa apelyido pad lang Anon? Danilo. Nilo ang katuloy. Daghan mang nilo. Sa daligi. Sinabli. Na kisay Pare. ikaduhang Nilo pare, nga duhang pare, di ba? Sa paan kasi kay bag-o man gusto siya pud pa. Asa siya gikan nga parokya sa una? Siya Si Father Nilo. ang ako ra kung nabawaan ko ang kakuan pud ana bitaw ate. Ang kuan lang ba ang ako rang nakon is siya bitaw ang pangalan bigad. Kana nga kuan ba kanang mangutana ko nila kung unsay kuan pangalan ni Padre mo na siya ba. So wag ka kaila kanin duha ka pare ning gihisgutan wag ka kaila. Sa kuan sa kaila gid sa Pero kung tulo wala jud usa na kaila sa inyo. Di ba? Nang talungon sa inyo? Adili Dili, sir. dili. Argaw. Ginlord unya nang talungon. So nahimo ninyo ang pag-grouping sa inyong anak, pero wa mo kahimo dito sa inyong parokya nga mo-attend sa BC o unsa nga mga seminars para maghimo og inyong anak. Para doon na gyud nagpadala. Legal gyud nga gipadala sa kuan, Shepherd, kinsa may Shepherd ang parish priest. Wala yung kailan sa ang parish priest. Kung sa kong ron pagkuan nagkinahanglan doon na may ipadala. Sa 12 apostles, sa pagtukod ni Ginoong Kristo sa iyang simbahan, iyang giingnan ang mga 12 apostles na panlakaw mo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Tudloy sila sa mga pagtulunan at nitudlo ka ninyo. Tanan nga pagtulunan. Unya, bunyagi sila sa ngalan sa manod sa Kristo sa Meaning, gipadala niya ang mga apostoles. Niya, gihatagan niya katungod, Juan 20, 21, 23,
Ang pangutana karon, isa ko nagpadala ninyo, wala mo kailaan eh. Sa tinuod lang gid ka ng kuya ug ate bitaw ba? Honest answer. Katoliko or tuan as pikas? Katolik yun. Katolik yun. Honest yun. Paano Yung doubt lang yun ko kay tanawa. Once na mohimo mo og kalihukan yung ani evangelization program, dapat familiar ninyo kinsa ang inyong leader sa simbahan. Unya, dili ninyo siya kuhaan og authority. Kinahanglan dunay authority gikan niya ang inyong gihimo sama sa BSC. Gipadala gyud na siya. Kami ipadala gyud ni i-install pa niya panadaan ayha pa na siya makangadto og guan. Ngani himo nga balay-balay, i-install pa na siya duna bay giblessingan na daan sa pare. Na para naagyod niya ang guide sa Holy Spirit ba. Pero unsa una ko pagkuan nga wala mo kailas yung pare, anon man ning duha ka pare diha. So kuan bitaw siya sir ug kanang kan ba? Mga ate pod. Actually gid no kaning amas at kami gid is mga Catholic gid mi. Unya kanang ni voluntaryo lang mi ba sa mong kaubalingon bitaw nga kanang unsa kay mas mayong buhaton no sa aning sitwasyon na. So dili bitaw ingon gid ba nga kani pod amo is dinagkuay. Di gid pareho sa organization ba nga bisan asa ka kay kunik-kunik man na siya bisan asa ka nga mulabang mga paglain nga kuan kanang isla baron or unsa niya na ba kay organization man pero kani amo is diin siya kana bitong dinagkuay bitaw siya. Kuan lang ba kanang sa amo araw pud nakaila nga kung siguro among kuan i-share bitaw pud ba ihatod lang bitaw siya pang paano pa encourage siya pud bitaw. So mura bitaw siya kanang sa barangay ba nga kung naabaroy kuan kanang nga naaba kay kalihukan diha niya ug gamay ra kaayo og kanang ni anha baron itabang. So kanang ni voluntaryo lang pud mi ba silbi tabang ra pud bitaw siya. Dili bitaw ingon siya nga kuan dili siya about sa kana bitong relihiyon, dili siya about sa kwarta, o dili siya about sa pagtapak sa relihiyon po. Kung dili about sa relihiyon, kung dili about sa relihiyon ang inyong giansiyan. Unsa man di ay ang inyong katuyuan? Kuan, paghatod na kay kung wentag about sa relihiyon man god, diba kung promote naman nga dapat kana No, dili na si kay ang relihiyon dili mo pwedeng ibuwag sa nagtukod sa relihiyon. Atong timan-ana Kolosas 1:18 si Kristo mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Dili pwede nimong buwagon ang simbahan ug ang ulo. Kung inyong gisangyaw si Kristo ra ulo ra inyong gisangyaw dili pwede apil ang tibuok, apil ang lawas. Atong timan-an nagtukod siya og simbahan o iglesia. Karon kung nagsangyaw ka itungod sa iyang simbahan, isangyaw nimo ang tibuok na si Jesus Christ. Kay diha nimo matunan, diha nimo magatunan ang mga pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Kristo sa simbahan nga iyang gitukod. Atong timan-an nga nagsugod din sa Ginoong Kristo nga kinahanglan isangyaw. Kinsa gisugo niya mga apostoles? Unsay nahitabo human nga nangamatay ang mga apostoles gibilin ngadto sa tanan nga sumusunod nila 2 Timoteo 2:2 unya nagpandong sila nagordina sila unya para maoy himong leader sa simbahan ug kadto mga leader sa simbahan mo usab toy nagpadala sa ilang mga ginsakupan karon ang pangutana kinsa man nagpadala ninyo. So paano kanang kani siya gid sama-sama giingon Catholic voluntaryo ra bitaw ba. So amo bitaw kuan bitaw kana bitaw sa kami ba nadasig pud mi nga ibuhaton namo ni ba kay nakita namo ang sitwasyon. So muna ano nga siguro wala man pud siguro sayop or dili pud siguro kana nga kuan matawag siya nga dautan ang buhaton nato kung maghatod lang ta sa pulong Yes, sa Ginoo. dili dautan dili sayop pero dako kulang. Nakadepensa ka na. Dili sayop, dili dautan pero dako kulang. So, unsay kulang ana sir? Dapat coordinate mo sa inyong Paris Press. Tanawa wrong na ang inyong gidala nga pagtulunan, no religion. Wa day mo kabantay nga si Jesus Christ nagtukod og kining religion. Nagtukod sa simbahan Mateo 16:18. Unya ang kini nga simbahan iyang gitukod buhat 11:26 ginganlan ni San Ebudios o Kristiyano. Dito unang gitawag sa Antioquia
obispo ni si San Evodio sa Antioquia, gitawag niya ang sumusunod ni Kristo o Kristiyano. Mao ni ang relihiyon, Christianity. Ug kini nga Christianity gitawag ni San Ignatius og Katoliko. So dili ni pwede nimong isalikway ang relihiyon kay magsangyaw ra kag imong panudlo, murag dili nimo itudlo sa simbahan. So kinahanglan i-correct ang inyong kuan kani inyuhan ang padayunon mura na mo nagsupak-supak na wa na mo tuman og authority mo subay authority gikan sa simbahan. Man Lucas 10:16 ang mutuo sa simbahan gituo sa Ginoo ug ang nagsalikway sa simbahan nagsalikway sa Ginoo. Unsay pasabot din ha? Kinahanglan kailalom ka sa simbahan. Kung tuman ka unsay mga tudlo sa simbahan. Unya karon wala mo gi sugo nga mao na isangyaw ninyo nga ayo pagdag religion. Paano nga siya, sir? Muna siya ba kay actually good no kana nga silbi kanang sa amo bitaw nga pan kudron ba sa tinuod lang gid siya is kami gid is pan gid Catholic mi nya kabayan bitaw ay nga dili about religion ba kay di ba sa lain nga religion no mana man sila nga ilaman nga pamatud-an ang ilaha ilang ikuan ba mura bitag ikuan sa uban sa kuan ba murag introduce sa uban ang ilahang religion Dapat jud introduce ang simbahan nga gitugon ni Ginoong Jesucristo i-introduce gud naingon si ganit ingon pa si Saint Cyril, I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. Karon Katoliko ba ka? Makadepensa ka sa imong Katoliko nga wa man ka modala og religion, wa man mo dalha ang relihiyong Katoliko. Di unsa man nimong pag heretics na kana. Wala na ka nag-defend, noon imo pang gi-offend ang relihiyon. So matod ba ni Saint Cyril, I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. Karon wala jud ka mag-defend, imo pang gi-offend gan hinuon. Ang relihiyon gikuhaan na nimo og kuan, bili. So unsa man ning hitabo aron nga nganong nagbuot ng mugsangyaw nga dili dalhon ang relihiyon? paano ba siya kay kaniya mga pita dili bitaw ingon siyang pangkabig or pag-ingon sa tao mga kana nga kuan didtong religiyon na nga na kay kami mga Katolik raman pud mi. Unsay purpose nga nagsangyaw mo nya dili nyo kabigon sa Katoliko sa ato ka pwede ra nga musimba sila adto sa laing relihiyon? Dili, kuan ba? Dili paliw sa religion bitaw nga murag ilaha bitaw nga kuan ba nga ari simba, ari ning ana bitaw ba? Kanya di may ana man ang buhaton sa religion. So ang kaning amo is pangpadasi grabe ta pud sa mga katawhan. Dako jud kayo ng sayop inyuhang panudlo ba? Kay ang dapat nga buhaton kabigon ang magtotoo. Kung Katoliko ka, ako doubt ko sa imuhang kuan kay dili ka Katoliko. Sa imuhang kuan dili jud matawag og Katoliko. Unya pasensya kung tingog ginani jud. Ingon hatagan nga ako kinabuhi ba. Unya ang pagtulunan sa Katoliko isangyaw gyud ang iyahang matuod nga simbahan. Kay ang kamatuoran nagtukod man gyud si Ginoong Hesukristo og simbahan. Unya kining simbahan na kinahanglan diri ka magpasakop. Kolosas 3:15 naingon ang Ginoo. Buot ako nga mahisakop kamo sa usa lamang ka iglesia, usa lamang kalawas. Unsa man ang lawas gisgutan? Mao na ang simbahan. Kolosas 1:18, Efesos 5:23. Kay si Kristo mo ang magluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nya karon ang tao dili nimo kabigon ngadto sa usa lamang kalawas nga mao ang simbahan nga dapat ang kabigon nato ang Katoliko mubalik ngadto sa pagsimba sa simbahang Katoliko. Kay tuwa didto ang kinatibuk-an ang tanang tinubdan sa grasya nga mao ang mga sakramento, labi na ang sakramento sa kumpisal o sakramento sa Eucharistia. So kung dili nimo kabigon ang mga tao, maghimo na mo og ingunani pulong-pulong hangtod nga maghimo na mo grupo. Mao na unya dili na nakabase sa panudlo sa simbahang Katoliko, dako kay posibilidad nga magtukod na mo inyuhang pagulingong pagtulunan, moingon na mo wala may magdalag relihiyon. Mao nini sama ani karon. Sayop na inyong buhat. Sayop pud sir no. Wala gid pud mi kanang goal ba nganing ana.